Daghang dalan nga akong nalakawan, daghang kasakit, daghang kasaypanan. Apan sa pagampo dito ko nakakita nga ang gugma tinuod gikan sa Ginoo ra. Wala ko nagdali, wala ko nagpugos, kay kabalo ko Ginoo ang magbuot. Sa hustong oras, sa hustong higayon, imong gipadala nga akong kasing-kasing kapilian. Gitagda siya sa Ginoo sa akong kinabuhi, aron akong higugmaon sa tanang sandali. Sa kagabi, dili siya perpekto sa mata sa kalibutan, apan perpekto siya sa plano sa langit tanan. Sa iyang pahiyom akong nakita ang paglaom nga ang gugma di ay mahimog halangdon ug malinaw. Kung adunay unos nga moabot sa among dalan, dili ko mahadlok, kay ikaw ang among sandigan. Kay kung ikaw ang sentro sa among gugma, walay makaguba, walay makapungkan pa. Gitagda siya sa Ginoo sa akong kinabuhi, aron akong higugmaon sa tanang sandali. Kay perpekto kung ang Ginoo ang maghatag ugmang lig-on, magpabilin hangtod sa hangtod. Kung ang kalibutan moingon nga lisod, ikaw ang mosulti nga posible. Ginoo ko ang gugma agikan sa imong kamot, magapadayon bisan unsa pang kahimtangan mo abot. Gitagda siya sa Ginoo, dili aksidente sa akong mga pag-ampo. Ikaw ang nagtubag yun, kay perpekto kung ang Ginoo